Hi, Maigsoon, mayong buntag. So karon day naa nami sa among sa kaigsoon diya sa Ginoo. Ya, walang ko ka video ganiha kay perti ng buntag gas 4 nami na kamakta. Ya, naa day mi sa among sa kaigsoon kay ang anak niya kay nag-birthday niya. On nga bago pa naman among pag Bible study o watch siya. So, ipakita ninyo ang lahang handa. Samahan niya kung mga kaigsoondan. Dagang nga rin bata niyo. Sawa ba niyo? Anak, Mag-usap ka namukaw in taon mi. Ito, buntagan ni kumbelahan nga. Kumain ko mga buhat biko. Ninyo lang sa. Siyang bunot. Ang princess. Oy la, Princess. Dirang si kadot. Pamain, pamain. Pagkuskusan naman ko ito. Kawan siya mal. Imuha na ng project. Hi, Margie. Imuha na yung bukan. Hi, Mal. Muti. Balon, Muti, ah. Buat sa Balon. Sambul. Na. Ka. sambil kuat buat itu sambil nak jadi Tanaw ba? Tanaw. Maxine. Ganon ka din. Happy birthday, Maxine. Max. Mana? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, Maxine. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Bang bang. How old are you now? 3 years old. Muroy, nasayop lang na. Asat na. Happy birthday, Maxine Algarmi. Happy birthday, Maxine Algarmi. Maxine. Margie, dit, blow your candle nila. Uy, wawa nakita ang kuan. Palaw. Palaw ta. Mana magtayhop din ni Manang. Maxine. Maxine. Tahan sang Maxine eh. Mal. Oh, tanaw mami. Uy. Happy birthday to you. Hi mga igsoon, maayong buntag. So karon di ay bago pa mi na uli. So rasa day? Alas 10. Alas 9 kapin. Ya. Karon pa mi nakagikan kay kanilaging mga anak sa Ginoo dugay kay maibot kung pong nas Ginoo higsgutan. Wala nga nagpasalamat sa dako kay gi-bring housean mi. Nakadatag bring house. Wala nga nako chika ninyo. Chika. Kanang nasa mi something dito nga surprise sa anak ni Amal niya. Wa siya kabaw niya. Makita lang ninyo kung unsa mong surprise niya. Bye-bye! Oh. Hi mga igsoon, maayong hapon. So, time check, 1 kape no? Nya, malipayan ka ba? Bilay taon ko. Kunya, mo ni ang mo ni mo surprise sa anak ni Amal sa moang igsoon. Mo ni siya ang cake. Ako ipakita ninyo. So, mo ni siya mga igsoon ang cake sa moang cake sa moang birthday girl. Natagtaw ni sa kanang yang iyaan ug sa iyang bana. So, mani ang gidaan nila taon. Wadyo mi tampuan ni lahar ni. Sana all. Mo ni siya mga igsoon, sliced bread, pansit, aduna sa spaghetti ho no, aduna sa salad nya
mahapod nga wala pa naluto, luto pa. Ya, unsa ni siya? Unsa ni day? Kani. Kamay? Sa salag ko ang sila na. Ah, lupi. Ay, sayop. Kani sa ni. Maha. Cornstarch para mahaon. So nindot kayo ang ilahang cake. Uy. Order lang mo Mikeson kung kinsay gusto. PM lang ko email lang ko. Kay i-chat lang ko kay kana. Andam ra jud mi mo deliver mga Ikson. So mo ni siya no. Nasa manok dari. So hinaot ko nga happy mahalipayon ka Maxine sa imong birthday karon. So nindot kayo swerte kay ka Maxine sa imong iyaan. Ha? Nindot kayo colorful kayo ba? Colorful kayo ang picture. Yung cake. Si Auntie. Ay, brand lang. Na si Auntie. Salamat Auntie. You're welcome. Nay, thank you. Nay, thank you. So, mo na Mikeson nga. Ako na jud gikugos ang kuan cake. Ako gikugos ang cake kay murag ginahan ko sa cake ba niya. Kung kinsay gusto ani nga mo order, chat lang muna ko kay Andam ra mo deliver ang tagiya ni. Andam ra mo deliver ang tagiya ni mga Ikson. Di ba ko tagigugulpin di? Hindi na yung anak. 750. Cute jud kay as in. Kuha lang ni. Cute ki oy. Asay mo gulpin bi. Lamas na. Halan no. Isipin na sa cellphone. Hi mga Ikson. So nanday ko sa balay sa among igsuon nga si Jimary nga si Amal. So mo ni siya ang akong yung muhimo taon kay hindi ko kabaw. Ito excited me sa birthday surprise sa iyang anak. So nagluto day ko kuan spaghetti pataas sa kinabuhi ko daw. Nya mo na siya nga biglang ko magsulod ko na yung balay ra ni ba. Nya kanang wala nagluto pa ko spaghetti niya. Dito nagluto sila manok o maha. Magkatungo sa na ko kay igsuon sa pagtuon nagluto pa siya bihon niya. Nana dere soft drinks po. Apa dali. Kana so sayo. What? Dili. Oni siya ang kuan. Tagaan ko lang pansit. Hi, igsuon. I'm done cooking. Pansit. Yeah, me too. I'm done cooking spaghetti. Ayun, dito ang cake chay. So, Kunan man na kanang ako nang. ay, Magubay ka gid. nani jud mi diri mga Ikson kung first time din na mo day nga na surprise niya. Nani jud mi kung naay mga hikay-hikay, magtinabangay jud mi kami tanan diri niya. Mao na nga Nasupport sa mga sa mga financial. Kuani ba? Kuani. Financial Natugman akong Kuani ba? Ipatong ni ano baldi oh. Kanang cake. niya. Kuan mga Ikson kana si panginan eh. Te, ang nila sa unon kani. Oh, ko nang sinilas dad una. No, maya po inday nga. Oh, unya na mo ikabot ang Maxine ha. So magbuhat pa mi sa kanang mag-birthday cake. Looy sad kay ni sila ba murag sabi secret lang na namo nya. Mo na nga kanang excited me nga murag makahilak guro mi ani no? Kami na ni mo. Ay, bang kikis ko nga angko. Wala. Oh, si Michael niya. Hala, lolo bebe. Bebe. Ayo. Mo pa sila na. Mao ni siya ang among kuan taon. surprise. Happy 4th birthday. Simple but happiness can't buy money. Amen. Na nga paligo na ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Hindi pa sa tug ha. So see you later, alligator. Okay, kuska. Happy birthday. Pagaw ka. Okay. Kuska tingog. Kulo sa tingog sa mong bibi na mo oy. Sige lang, ay kanta. Hi Mike Son, so naabot na din among surprise soon niya. Oh, mga bata, dagan kayo. Para makaibaw mo nga sa karan.
Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Maxine! Papa! Happy birthday, Maxine! Happy birthday! Hello, Maxine! Happy birthday, Maxine! Hello, Maxine! How old are you, Inday? Pasod lang, birthday girl. Hi, Maxine! Oh! Asa to, Kwan? Hi! Hi, Inday! Hello, happy birthday, Inday! Sumay ka talaga kasi. May kita mo. Gihagi kong gidaan dito. Asan, Kwan? Kay mo. Pagdong. Naman na. Ala. Happy birthday. Happy birthday, Maxine! Okay. Okay, tapi day! Happy birthday. Maxine! Say daddy mo? Iyawan mo. Awasin. Ala. Unsay feelings ni mo, Mal? Oh, nindot kay Snow White. Selamat, Ge. Salamat Kuya Michael. Ge. Ay, Ge. Selamat, Ge. Selamat kami kana. Ge. Ge. Aw kaluoy. Selamat Kuya Michael. Hindi. Nag-aambag ka mo. Awag cake mo, Inday. Si Kay lang ni tabi. Okay, Naalala niya, Ge. Anak, gusto nyo ha? Ge. Tayo pa inday ha. Tasaw. Ano ni? Ge ka na. Na. Ge. Happy birthday, Maxine. Happy birthday, Maxine. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Maxine. Blow the candle. Ge, tayo pa. Ge. Ayo buiin dah. Ayo, ya. Gawa si Chay. Ana lang, dali lang kay. Ay, buin na ya. Musiga, ibu ini ya. Sigar na. Ibu iha. Awan, laag na. Ayo Ay, buin na. Oh, sigar na meron. Kadili Okay ng mo. paso. Magana na, pitik-pitik na ron. Wala yung duta. Oh, Maxine. Happy birthday, Happy Maxine. birthday, Maxine. May Nakuan man kog cake good. Asa? Pay ko gikuha ng cake, Chay. Pasidudong pa. Joke na. Ay, mo na. Cake ka ba? Dili man na, Chay. Dudong siga daw. Nika kay mo. Ha, ano ba Ay, gihagis. Gina. Ya adara. Ay. Happy birthday, Maxine. Happy birthday. Wala. Salamat, Kuya Michael. Dai mo tulong ka rin appreciate sa mga ano dai. Chay, babali. He's the time. Mas nitan, no? Nitan. O, kaluoy ni Nitan. Basin to. Hi, mga igsoon. So, busog match na jud. Mo na nga, kurog na jud kay kong kamot. Mo na nga, manadimig surprise. Manadimig surprise sa mga anak sa mga sa kaigsoon o dalaygon kay ang Ginoo mga igsoon nga ang gugma sa matag usa na adjud niya. Mo na nga mahinaot ko nga na malipayon mo sa pagtan-aw sa ako ang video, mahinaot ko nga inyong i-share, inyong i-like og inyong i-subscribe pud mo sa ako ang YouTube channel para sa kay mayaan sa Ginoo mga igsoon. Gusto ko nga makatabang po ko sa uban, labi na sa tigumanan mga igsoon sa mga instrument. Mo na nga like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Bye-bye.